Better when So mga katropa, naisipan ko naman magluto kaputsero no, dali sigdasigon ta ka magbakal sa gwa. Alin sa tuwa pagkadto sa Silicon Oasis, dito pa ta sa Silicon Oasis nagbakal sang panakot nato na baboy tanan. So maluto kita kwan sang putsero sa mga adlaw kay nag-request ang asawa ko nga maluto ka putsero ba. Okay nang kay di up namon sa mga Sabado, maluto-luto ta putsero. Pakaldo para bata gwapo amo ni lugar sa Silicon Oasis no. Gani, sige, maluto na ta. Sige, bye. Mugali ni panakot ka na. Kamatis, luya, bumbay, tag-ahos na. Ang kamatis na magagmay ng kamatis pag pinakaslog. Tapos, pitsay kagi sa pangasaging. Tipak mahal, 4 ka bilog. Kung pisos na 100 pesos ba. Tapos baboy. Kailangan lang isaw na natin baboy. At saka kung ba. At saka pula-pula gid. Meron ta kalugay lugay asang magpula nang lang pamantika unta sa kagalingon nga tambok ang baboy kag tiri sa Dubai no kinanglan nga pabukalan na baboy antes gisahon kay tamang kabaho may baho ang baboy diri kay bala mo frozen samtang luto ta mas tigang tanay kay wat tinigang aganta makita yun na mga katropa no medyo pula-pula na ang tambok. Lapit na lang maluto at tambok ang galanay-lanay ang tambok ibok kadagan nagkaumpok latang nga magpula-pula nga daw pinarito blang antes tabutangan ka mga ingredients para mas manamit siya kagula baho yo kung masubong Sabado di kaya nga magluto-luto ta pakita ang gila sa sawa ba tanan ng brown ta butan ta na yung unahon ta ang bombay onions gamay lang ako sa onions mga magpula-pula gamay isunod ta ang ang ahos kage luya kinanglan gwapo ginang damil na ang damo kung duroy luya ang butang mo kag duroy bombay mas manamit siya nga kanon ari butang tayang bombay ang ginger kag ang ahos sabay yun ta isaw tang kisaw nasta nga magpula-pula sila tanan ba pati ang baboy pula-pula kampiyon karon na higop-higopon sa baw ay nalipatan ko paglibutan ba pampakaahang tinawa ang iba nga baboy do prito no kingisagid sa ang sa masariling mantika butang tang kamatis padunuton tang kamatis para magkuan ang aslom niya nitib na nga kamatis salin sa sa mga suki ko sa Carlet sa sponsor alin sa Arabian Ranches tanom sang suki ko yung tagaan ko guwapo gidugay mapula na wow do katumbang nga gagmay blang pagkapula tapos pertikaslom tanta ginisa mix white tate mo sponsor ko ng ginisa mix ang Magic Sarap pula ng sponsor sa akon ginisa mix ng butanta pero mas namit ang Magic Sarap di na ka manugid tanta asin ba may gamit lang ng asin na adjust lang tapos lugay yung tagamay no para maghalo kagpabayan na nawata dali kay mamo daw gutom na si misis mo nagapaninggit-singgit na kinanglan makaluto ta antes mag alas 12:30 takloban tagamaya pagka after mga mga pila lang ka minuto 15 minutos lugay araw kung makita nyo tanawang kita mo ang kamatis dunot na ba kumbaga nagmarinate ang kamatis sa tambok mga tanggal lang sa ba pati mga luya tanan tubig nagpainit o daan tubig mo ang tanggal ugay painit na tubig
Sa tubig. Pero kulang na yung tubig, dugangan ta pa. Mo pabukalan tat mga isa ka oras para masumok-umok kid lumok-lumok. May gwapo. Yan, tanta. Ari na mo ni nagwa na mga tropa no. Unta ko. Bukal na. After mga 20 minutes pa lang ni. Kinanglan tayo isa ka oras para sa bukal. Mamo yang lang mo kumok ipagkaon mo bla duga ang tambok niya sa baba mo do naga tunaw lang law. Pero samtang galuto ta maprito matali ka kan magtigang eh. Mo ni all 3 in 1 eh. Ari nang ginprito ko kana paksyo na nga galunggong. Ginprito ko. Ari butanan ta ka sang kan. Butanan ko na sang saging sa saba. Mahal pa ang saging sa Badres Dubai. Grabe. 4 bilog mga 100 pesos ah. No. Samtang kwanta sige may tigang. Butanan mo ta ng pizza yan. After 1 hour na mo. Butanan ta pizza yan. Guwapong pizza, preska-preska na tayo nyo. Alin man na, may sponsor man na. Alin sa kwan, Damak Hills. Pinatag sang suki ko, nagatanom kwan. Nagatanom pizza yan. Damo ko siya pizza yan. Suki ko sa mga karlip ah. Kasi sino dyan gusto magpa-karlip no. Yes, Dubai. Misis lang ah. Pero, preska-preska ko ano. Bago nga ipo mo. Kapisik-pisik pag ginapag ko, pag pang-utod. Preska kit. Tala pagpatamaan ka pabuhay pagbutang pizza kayo para hindi malata. Ready na raw. Hindi ka ready na si Mrs. ang kwanta sa pagkaon, sang mga plato sa lamisa. Te. Gwapo na turo ko no. Papunta man niya, ang intrawan ko, gwapo gid. Ari na, luto na. Pwede na kaon, pwede na maghatag si Balaya. PM lang sa mga lapit sa Balaya. Ay tagtagan ta. Gamay-gamay lang. Aron si Mrs. oh. Ang tanggulat to, naka-ready na oh. Para na ang kan, para noon ta ba. Unang higop ka sa baw ni Mrs. oh. Unang timo. Kuya dayon kakilala ka pangaran ko eh. Na-amnesia dayon sobra ka namit. Tinamit man. Hambal na, maaslom ko no. Sige na, bye-bye na.